Yes, hello guys, welcome back. Kuyugi nasad ko ninyo baktas bitaw, swerte na lang gani kay naatay duha ka tiil nga ika baklay. Ug sa akong pagbaklay, ingani man gyud ko mangusisa man gyud ko kung unsay ako makita daplin sa kalsada. Kay kung dili sad ka mangutana, dili ka mag-usisa, wala dili jud ka makakuha og idea. Sa una, tapulan kay ko mo lakaw. Isa dugon sa kaduol, ako binang sakyon kay nagsalig lagi nga na ay mga sakyanan. O karon kay wala man gyud habal-habal, walay tricycle, walay jeep, walay bus. So agwantag ko ani og baktas. Pero gikalipay sad nako nga bisan og magbaktas ko, nagyapon ko'y makuhang mga alamag or knowledge unsaon pag-express sa imuhang naa sa imong hunahuna, mangutana ka. Sa una maulaw man jud ko nang mangutana ko, pero karon ako na jud nang gibuhat. Total pareho ra man ta tawo, di ba? O dali na, ari tas unahan mangutana ta kung say ato ang makuha diri nga ideya. Pila na ang one set? Pila ang one set? Ha? 3,500 na di ay? Ang kanang single? 3,200. Gamaya na pag diferensya. Gamay ra bitaw. Gamay ka na, naka-promo ko na. Pagkumpra na ko, ano siya, nagpalit na ni kay Shine po ni. Gamay. Kaya mo niya yung kumprahan ka ni. 3,500 niya 3,200. Pero lahi na siya og ngalan. Oh, right, ma'am. Mahal-mahal siguro na. Okay, ma'am. Ariyan. Oo. Yang tangki pila na? Ah, Pila na ang tangki? ang Ang pa-refill ba? pa-refill ka na, 780. Kaya dili kay 740. Barato ra na. Barato ni. Ya, din ako yaw. Di man? Di harang niyo. Ha? Di harang yun. Ikaw ba? Pero 40 ron sa dang iyang diferensya. Ha? 40 pesos ra po diyang diferensya. Oh, 40 pesos sa diferensya sa kwan. Sa iyahang sulod. Sa usa. Meron ang gas. Okay. Meron sure. Ingani man sa dakong gamit good pero kinahanglan ako mag-ilis. Asahi. Mas may na, ma'am. Kung ako may pag-alam sa nindot ng asahin. O ingani bitaw ko nilungtad ko baga 4 years. Ay, ito yung brand. Brand ko na punta sa... Kuwan? Kadadlaw ka na ihalin? Kadadlaw ka na ihalin? Sakay, naapot. Dusay, wala po. Di ginong pariha, ma'am. Dugay na ka nag-agli rin? Mga almost 1 year na. Sa wala pa lockdown, daghan kag halin. So, wala pa yung lockdown. Maura man, ma'am. So maura. Sa bagay ang mga tao maura maghapon. Mukaon jud ang tao magluto jud. Di ba sad nakaluto kung wala jud ani. Pero okay ra maka negosyo. Ay, ma'am, struggling. Maura yan. Survive lang kita. Lagi mao jud. Dito po yung minute. Kuhan, kinaglanan mo siya. Kuhan, ma'am. Sige kini pila na ni ron? Pa-refill. Refill. Refill, ano kay 3363 karon, ma'am. 3363. Okay. Iabot ba libo do? Dako ni. Ini dako ni. Oo. Ani ang kaning gagmay ba? Sa una. 780. Oh, sa una na mo sa 890. Oo. Ya di na ni sakar sa siya balik kay ni naog mo ni siya ni abot mo siya. Niabot mo ta ni pag naog og mga 500, 400. 710. Mo tay pinakalas. Naogan. Oh. Ay tag naog pa. Lain brand kay 6 kape na lang 670 ana. Bitaw. Unsa ka oras mag-abli? Mga 8 pasado, ma'am. Ni hantod gabi eh. Sige. Basta O, di ba? bago nang kuha. Mao na lang na imong mangga. Tidak ada kebab gabi ani.
Diha ako unahan. Paglakaw na lang sa ako. Nag-picture late ka. Okay ra. Ganahan ko mo picture sa makabas ba. Thank you. Ayan, Raiden. Oo. Gamay na siya niya para makita. Okay ra negosyo? Daghan ang halin? Ha? May noon? Igura mo kakaon. Nya, nakadawat na mo gayuda? Wala pa naman. Pareha day tani. Ni, ilan ni? Sige, salamat. Sige. Ni, mas 30 ang tulingan mo. Hit kayo isda. Mahal-mahal yung isda ro, no? Hit kayo. May gani, swerte raman ang supplier nakahatod sa Dito. doon sa merkado. Kaya di ba Pero yung ang tanan makakuha o Dili, kuwan? Ug ang pasil sa sarado yun. Lagi, paujud. Sarado sila kung adlawan. Adlawan. Dito bitaw Pagkagabi ko. ang ilang operasyon. Lagi. Nya kadiyo trapod. Kadiyo trusig ka. Kunyang gabi marag naa. Kung ba lagi 50-50 ana-ana lang ba agad-agad ang mga maninang Lagi. itaw. Pero mahurot yun ni. Mga kurang kulay mo mali. Unsa ka oras sa magsugod? Buntag pero pahuway sa gadget init kay tanan. Baujud. Kay kung ato ra magpermi man ko dili sad mabahawan. Nasad mo dito yung tindahan sa merkado. Nasa sa merkado. Ah, okay kayo. 2.30 na lang natin. Lap up 2.30. Na kuan na 2 Gs. Bangos. Bangos mo ay 2 Gs. Budburong dagko 2.20. Budburong dagko natin. Ani budburong dagmay 190. At okay ang kuan. Bangus. Isa. Oh, dagko lang. Lagi. Agad-agad sa kuan karon ay. Ay kay walay kuan. Walay sa tawagan na gasolina. Wow. Pero sakit sa pagtrans. Oh, bitaw baog yun. Pero at least man sad baka dili ingon nga maggasto pa ka gasolina kay para kuan. Dol ra inyo ha. Ubusan. Kaya makadawat sad mo ka ng ayuda no. Na 50-50 sa ganwe. Oh, nakapirma mi anang amiliration pero wow eh. Wala jud no, wala pa jud bisag asa, wala Not pa. jud. qualified. Kay naman ka sige bang ka ani. Gisan sa duwe, apektado baya sa O tanan ba ya apektado. Dili bigid pareha nang naara jud ka sa tindahan ba. Naarabit tindahan. Dito. Sakripisyo mo niya. Pamilya, ang bana, wala nang trabaho kay tungod pud sa Lagi. Hari na lang diri mag-asa niya, pila ra gid ang tubo. Gastos pa sa ice. Lagi, hapon mao jud. pa. Grabe. Dugay-dugay dili bahala na lang makakaon, libre na lang, amuan lang makalibre lang sudan ba. Oh, okay na kayo na. Pero nakadawat mo kamo ba bugas, mga Inip inipita. Oh ba? Parisanan gig sudan. Okay, di ba pud makaon ko Swerte kuan. rag makakuha og dili inip Oh, jud. Dugay pud kaayo dili pwede ka magpahabot anang Sa usa ka hatag sa kuan sa usa ka buwan hatagan pa lang mig kuan ika 13 ka kilos pa lang. usa ka buwan? Usa ka buwan 13 kilos pa lang nahatod sa amo O niya, ang kanang 13 kilos ka pila ba na? Napila ra na kadlaw. Kanang sa kasiman na. Oh, jud. Nya sa usa ka adlaw pila magkaon tulo ka bisis sa usa ka adlaw o nahimo na lang usa ka adlaw usa pud ka bisis magkaon. Oh, mao jud ana jud. Kabuntag maglugaw na lang. Oh. Sa kuan sa rice. Pero may na lang kay naka ani. Ay pampares kay kung wala pa jud paita mga samot bata jud. bahala na lang tagkitang tagko ba makaantos ko Oo, mga bata magalisod. luya ra gyapon mga bata sa Mao jud. Hinay baya ilahang kuan. Resistensya. Bitaw no. Ug di pa ko layo og lakawan, mapalit ako. Layo pa mo og lakawan. Malubog siglag. lagi. Sige, basin sunod. Thank you. Oh, ingon ana lang. Ingon ana lang sayon ra tuod pero at least nakuha na ko og unsay naa sa ilang mga hunahuna, nakapagawas mo sila silang mga hunahuna. So diha lang sa taman. Tangin na sad ang sunod na kong mga video. Thank you for watching.